Ya, ada be. Si may atong ikalaga di mo. Bos, matay ni alagi ko eh. Ang imot ako nimo, pasensya gid sa ko kahatag sa akong linding nimo kay Ano na? tungod lagi aning lockdown lagi tapi paitaw ay trabaho lagi. Sabi niya, Ay panggatas. ako pura na di sa ni makuan ako kay ako masih malugin ni kuno sa mi ka makabayad gid na ka. Ah, hangyo lang ko nimo nga basig mag napay sunod COVID. Oh, bos. Na may gidungo ko karong nga manghatag ayuda basig matagaan ko karong sunod balik ato manghatag ay. Pero ikatulo naman to kung fill up wa gyapon basig ikaupat na na. Mo na Pila to man bayad ka mo. mo? Fill upan nimo. Para sigurado sa una duha mo to karon tulo na gid ako. Sigurado ka bahin-bahin eh pagod kay malugi akong negosyo. Ah nakadungog na ko nga nataon na kang dawat. Wala te. Sa una, ma'am, itong gamit nga lista mong ako'y nakatagaguna. Oh. Ambot na ka inyo nga nung pa man, basig abroad di mong asawa. Awa gyud naaras balay. Ada bi, kinatong kuhan karon. Pait lagi. Mo nang mangyo sa kuno mo. Na magid ka kay madawat karon imong maabot nga ayuda. Ihurot nagbayad sa kuha. Oh, promise na boss. Mo pa. Oh, matay pa to sila. Muna atong kasabot na. Oh. Manang imo, romantic manang imo diha kay kanang linding. Romantic mo gid na mo dool gud. I know, kini ako ginagmay ra gyud. Di sa kanunay lang. Ah. Ba na kana nga mo. Di pa. Sige lang. Kasi din makawat ka. Ah, basit. Dong. Dire dang. No. Bastoy. Sa Iso kayo mo to. Problema lagi ko na. Halo lagi ko. Ay, hangot ka. Problema lagi ko nung kay Problema. na ako i-deliver karon moabot sa Shopee nya. Kulangan akong kwartag 200. Ano? Shopee pag order ka Shopee nya kuwangan de ka tapos ma-order. Tapos Lasata na lang dato. isab. Shopee naman napindot naman ako. Ana, Sapatos to nya. Saan man kulangan 200 lagi? Adidas. Adidas. Ihaya ni mo sa Shopee nya mangutag wa do kuwang lim kwarta. Tapos sa 200 yan inong Kadako ba? problemahan lagi ko ni moabot na karon. Explicar na kung busing kay naglinding ba na siya. Linding ni si Busing na Busing. Basig. Sa imong panday. Problema lagi ko Busing nga na mo abot Shopee karon baw niya. Kulangan kog 200. Nya, Ya, manghula man ta ko kay bayaran ra nako sunod. Tuig. mora ba pag deposit na ako ganiya? Wala ra ba koy kwarta redo kay ako 100. Tapos na sa ko anak eh. 100 naman eh. Okay ra na. Hormal lang na boss kay luoy pag kayo. Ano yan kay 100 lagi na eh. Okay ra na. Hindi ko nasama na yung beron. 100. Kulangan ka sa kuwag sa gatos. Ano naman? Ako may mangulang pa sa Sakto boss kuwang kag sa gatuhaya kay Oh, 200 200 yang lang. giutang ay 100 lang. balik. Tangan pa kaniya Manong 100. mangnam ko'y kulang. Be. 200 man akong giulos. Oh, Nya 100 naman nimong gihatag. Oh, Di sakto kuwangan kag 100 tangan kulangan ka. 100. Be. Ingari sana na be, ingari sana. Oh. 100. Oh, Ano ya? Bayad mo 100. bayad ko na 100. Oh. Oh, di sakto na. 200 may ang giutang di. Oh, kulangan ka Kulangan, 100. Oh, 100, sige, utangan, bayarin ko 100. Oh. Oh. Oh, so, Sakto lagi utangan. Oh. quits na. Oh, quiz na. 100 na lang yun akong kulang ani. Salamat ka na busing. Oh, 100 na lang akong kulang. Quits na tapos nga. Oh. Wa na ko yung utang ha. Oh, Quits sige, na. sige. Ato na ko. Nong, salamat kay Nong. Maayo kinaan si Busing. Oh. Ayos ako. Diyo ka muna, padayon niya. Kansa. Sige. Naglibog mo ko ato nga. Uy. Diba? Ano ako may kulang 100? Ang nang samtang mo na quit sa to. Siya may nanghulam nako. Bayaran ang bukan niya 100. Nya, wa man ka mo 200 yang giutang di utangan lagi ka. Namaan rin. Ako na may nakuha na ron.